Gabi minal kong mga karabisyon ay sa kita sa atong Bible verse nintak na sa matahong na kagabion magtuon una kita og minubo nga mga pulong ikan sa mayong balita. Mga karabisyon, ang sugo sa Dios isangyaw ang mayong balita sa tibuok nga kalibutan. Ug kini malupok na siya mobalik pagkuha kanimo ug kanako kung ikaw nagmatinarong sa kabuton sa Dios. Ang topic nato nintak na sa matahong na kagabion mga karabisyon, pila kagatos ang gitrain ni Abraham nga iyang mga katawhan aron sa pag-rescue sa iyang isuod nga silot. So mga karabisyon, daghang tao si Abraham nini gayuna kay siya dato ug daghan siyang makatawhan nini. Ug nabalitaan niya mga karabisyon nga naapil sa pagbihag ang iyang isuod. So kini iya na yung gitawag ang mga katawhan nga ang iyang binansay mga karabisyon. So atong nanaon mga karabisyon, pila ka kapuok ang iyang mga pinansay. Nasiguro sa ka-squad, nasiguro sa ka-platon. So nasiguro 2 ka platon or 5 ka platon. Mga karabisyon, pila ka ang iyang gibansay ng mga tao aron sa pag-rescue sa iyang igsuon. Siguro mga karabisyon, kung karon na panahon adunay gibansay ni Abraham nga elite force or komando o scout ranger. Apa ni atong higayon na wala. Nagpansay siya lamang kung pagtik ng mga tao. So pila ka mga karabisyon niya tubagon ang inyong mga pangutana, tubagon na ito pinagin ini dini sa Genesis kapitulo 14 versikulo 14. Dagan din og sa pagkadungog ni Abraham nga ang iyang igsuon nahimong binihag, gimanduan niya ang iyang mga pinansay nga mga tao nga nangatawo sa iyang balay. Tutulo kagatos og napulo og 8 og ilang giapas sila hangtod sa dan. So mga karabisyon, tutulo kagatos og napulo og 8. Sumauni ang iyang giridi alang sa pag-rescue sa iyang igsuon mga karabisyon. So daghan kayo ang iyang mga katawhan nga mismo diha ni sa iyang turil nga natawo, diha ni sa iyang panimalay natawo ning mga tawhan ng mga karabisyon. Wag yun kining hinasasan iyang yung nakita ni nga kauban diya sa iyang panimalay nga kining mga tawhan na perting isuga ni mga karabisyon. Sumauni ang iyang giridi nga mga katawhan mga karabisyon. Tutulo kagatos napulo og 8. Sumauni atong ibalaan karon ning takna sa matahong nagabion nga aduna di ay katawhan ni Abraham may hilabihan karaghan nga pinansay ug ready nga moasdang sa mga magdaog-daog sa ilang pamilya. So mao kini ang atong dugo nga Bible verse ning takna sa matahong nagabion. Magayon nato kaninyo ang gugma sa Ginoo ug ang kaluoy ug ang dait ug ang kalumo sa atong ibuhi Dios. Maana kaninyo sa makausa magayon nato kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless sa tanan.